tibuok universe na Judy Mayor. Ladies and gentlemen, ang ginabansagang walking city mayor ng Digos, Mayor Joseph Fortich Cogas. That's the most generous introduction I heard in my entire life, you know. For that, magtigom na ko og taga-adlaw para sa imuhang additional bonus. Kaya salamat, Sir Joshua. So, kada tuig, no, hinaw pa nakita ninyo. And next year, dungagan na po nato ang commercial area. Karon ngayon, gidungagan na to, Del Pilar, commercial area na Rojas Street, commercial area na. Next year, Lapu-Lapu, i-4 lanes na to with drainage, and Luna Street, i-4 lanes na to with drainage. Pasino niya, maingon mo ba taga Colorado niya? Kung saan man na, di man na Colorado, Mayor. Dili man na San Roque, nga nang mag-isgot man ka ana. Dili ang koneksyon ana. Matag negosyo nga matuko diha, mubayad ng business permit. Mubayad ng real property tax nga ang ilaha dili residential kung dili commercial. Kaya according to use man ang pag-pay sa mudako ang ato ang income. Kay kung mudako ang ato income, ingon man ko primero sa inyo nga we will elevate the public service. How? Ang scholarship nato, ako may nagmugna ana 2004. Gikan sa 1 million, nahimo siyang 3 million. Gikan sa 3 million, paglingkod nako, gihimo nako 15 million pesos kada tuig. That's risk. Medical assistance program. Gikan sa 3 million, ug usa ka hospital ra atong kasabot during the previous administration. Paglingkod nako, tanang hospital sa Digos City, naghimo tag kasabutan nga matag naay ma-admit nga taga Digos pwedeng maka-avail sa tong assistance. Wala ko naingon nga 100% ha matubag. Nya magkulang pa jud na makadamo pa jud mo sa City Mayor's Office. Sa Burial, mao gyapon. Wala na yung mga magproblema diri Burial, tungod na tay programa ana. So mao nagitawag na raise the standard of giving public service. Ikaduha, raise the budget for infrastructures. Local government fund o kanang gitawag na share sa national taxes. Nagmando man gud sa tuwa. Ako good student magud ko. I always put that in mind. Dapat lihukon nako. Ang local government ko nagmando sa matag LGU nga mangita mo pamaagi nga mahimo mong mudako-dako ang inyong local revenues dili kay sige tag salig, era dependent kayo ta. For now tinod era dependent ta kay pero at least naman lang, musaka ta by 35 to 40% of our fund will be from our, supposedly, dapat lang dito ta, from our local revenues. Saan ako pag-increase sa local revenues? Karon, atong 2021 yun i-increase kay ang atong budget estimates was not realized. Nga naman, daghang mga negosyong nangundang, daghang negosyo ni Hangyo, tungod kay dili sila ka-recover sa ilahang overhead expenses o recurring expenses sa ilang mga negosyo, ato lang pong gipahangyo kay ngano man kauban man nato sila sa pagpalambo sa syudad. Makabawi ra, maka-recover. Tabangan nato sila maka-recover, di nato iduot. Mo ni policy nako. That's why wala jud koy pagduha-duha na mga hangyo diha, labi ng negosyante. Kupalugod ko tung linog pa, igo na sila. Sabot na karon, nag-COVID mas naigo sila. But one thing nga maayo, nagpadayon lang gyapon sila. Sa pagpadayon nila, na sila yung mga empleyadong nabilin. Kubalo mo sa epekto kung istriktohon nato sila. Di sila kabayan, mangundang sila. Daghan pong walay trabaho. Asa man na magyangongo, diri na po sa LGU. That's why, i-balance lang yun nato ni tanan. Balance. Una nga, nikamot mi nga makapadayon nga punta sa servisyo. Una nga, nalipay ko. Nagtuod yung kunong di na maabot diri ka ng local government support fund na additional 400 million pesos. Basta wala lang kakulian, maapin mo din mo na maabot ang local government support fund that comes from the national government, particularly sa DBM. Nabalaka ko sa una kay ni-resign naman gud akong higala nga si Secretary Abisado, but salamat gyapon sa iya kay wala niya before siya na-resign. Iya gyapon ning giasikaso and then expectaan ni maabot ni sa tuwa. That's good thing. Duyo sa pandemya karon natay LGSF. Rest assured that our local government fund will be judiciously and optimally utilized para sa ato ang mga nagunang proyekto kada tuig
And next year, ang atong scholarship program from 20 million, no? Gihimo man to 20 million this year, mahimo siyang 30 million next year. Ang medical assistance program from 15 million, next year mahimo na po siyang 25 million pesos. Ang livelihood program from 10 lang gihapon kay wala pa magpatabang ko ni tatabang jud ko ni engineer. Daghang patagkuan, daghang mga requirements bitaw nga dili dayon ka masayang man gud mapundo ang kwarta. I-streamline atong requirements, mo di problema karon daghang kay requirements, daghang kay problema. So, mo na di lang sa nako patasan, ihanay sa nato mga pamaagi nga maka-avail dayon, i-streamline nato, improve nato ang pamaagi. Ako na pong appeal ang cooperative not only associations. So mo na ang ato ang mga gipangbuhat hinautong tanong nga mula ko laing gilantaw kundi mamahimo ko ninyong maayong sulugoon. Maayong nakatabang. Kung isusama ko yun sa katabang sa inyong mga panimalay, gusto na ko nga mahimo kong katabang nga gikawilihan kung di niyo gustong paundangon sa inyong sa pagtrabaho. Mora din na ako siguro no, ug ihulagway ko nagkatabang ko, katabang ko ninyo, lamay kay kumuluto. Kung malaba ko sa puti nga labhonon, hastang putiya, mas puti pa kaysa primerong pagpalit ninyo. Lupigan tong pagpalit niyo, di kay puti, sa diyang gilabhan ako, mas di puti. Kung ako'y manglimpyo sa inyong kanang kisame, wa yun ay lawa-lawa. Kung ako'y manglimpyo sa inyong salog, akong isiguro nga limpyo por dipod kaayo danlog. Kay basin onya, madakin-as mo ana tungod sa kasinaw. Oo. Mo naman kay igsunan ko hinaut unta nga kawilihan ko ninyo. Wala ko laing buhaton for the next 3 years, kundili mas paninduton pa nato.